Nagunsa pala. Blinky. Blinky. Ulan. Luta ko lang nagpunta. Okay lang. Lalit magkambrat na inyo kayo ng ano na nakit mo na inyo niya. Kung kami inyo giban. Muhat. Balikod, balikod. Lagi ba gano'n na nakit man? Bumba. Oo. Bomba sa mo na. Lahat ba? Ano ka ka nagbomba? Bumba eh. Isa ka balde. Wala, ino mo na. Lawas na. Isa di ka lang. Namatir na no. Siya may namatay wa. Ano ko? Ano ko lang? Tagoy lang. Kaya ito. Yung rasa ka, maputig ka. Hindi sa ating paraan. Nalig magtaw ibang ngayon. Ilong na. Wala. Dami kayo magatas di ba lang? Da? Dami kayo magatas. Yan akong tutoy. Kasi. God, gosh. Ito ka tumatir niya lang. Ngayon lang yung magatas ka ng nakakay. Abot nga. Naglawa na ay. Isang galaya ay. La. Marong anak kong dato la. Manhinlo ka. Kay ligo wa kung gilangaw ka. Dagan digiglang ay. Ano? Pati si amang kana ano? Mm. Nya Del. Inyong balay Del, lapit na maayo Del. Di ka pasulod. Ah. Sige, ano na ba? Ya? Hindi na magboto. Sabi na naman nang inala. Ay, panang irok kay. Puutan pa. Pero kung kapul babad. Na, malangag. Dapat rin kita to hiktan la no. Ikuan kay na iro. Kisi. Dako na magkita pa Dako na kay tangkad kayo. Asking tiloy. Taas ang barog. Taas gi kayo. Ako po, binagay tanawang kay puti. Dagom kay diri sa mo mga katik-tik. Nindot ang panahon, nindot itulog. Ano? Ulan. Yan yung matamang gawa ko. Uy, sampa mo kayong. Sabi kayo ang tulog, bugnaw kayo. Oo. Pati si Kitla, gisagpa na lang kusog kayo. Di mo na mamata. Di yun mata. Diyan ako rada mga atong kabili ha. Alas 11. Pakabuti kayong. Gihatag mo yung charger, giulat ako. Ay, nag-charge lang ko. Ulog ko. Alas 11 lagi lang. Pagpuyo ba kay matusok ka aning dagom tingay matusok kay mata bulog din ka. Sinjak chala.
Kung ano na ngilis ko og pundaan ni kay ila mga laway sila ako nag-upyot na. Natulog din ko diyan la. Sabi ka na. Kadi ay diri pa ka magtulugan. Kit up. Magtulo din laway la. Mura kami roll. Sabi ko laway kapag video ni Peng. Binuang. So, right? Pag puyo ba kay matuhog ni akong kuan ba kamot sa dagom. Ang mainit lang, ang ulan-ulan ba? Sa ipainit mo, painit aning tuslok aning dagom. Mainit bitaw og naay mga trabaho. Nung sam to sikit lay mo lagi tong gi budalag taman gani ha. Kuan man. Suguon magpalit lagi og tanghon. Dili sa kay nag-email pa siya. Na. Nya mo to imong gikuang sos ang cellphone. Maluoy lagi. Tago manis kasi niya. Ay damay pa doon tadi ay. Na. Puro, kaya nagtapat man sila. Kuan tadi yung cellphone pa diwa ko. Bulan silig. Ay, kasi yung kang daan na libang, dili makuha ang lugod. Ingog siwa ko na insulod, kanyara na insulod. Imposible kalibangan na. Abi na kog sikyan na to. Ay, doon na rin siya pagdagan sa... Dili ka ako mag-unan aning puti ha. Kani imo kaning blue. Kay ang laway nagtabisay. Para ka lang irang buang. Nagkaon ka la? Be ang tabo, maindak ko. Ha? Dinuguan? Kaganan kag dinuguan mo? Buong ko hinuon yung tinaid dinugo. Ano na ko hinuon na? Mga bata taro nag-anad ako. Unsa diya, ginamos ba diya? Ginamos. Buwad. Kaya mangita pa parehan na nilalaga. Nga. Yung pa ka? Pagidala din ako to kung pantalon lada. Patahi na ko sa imo. Tanggal ang batones. Sa may diri niya ba? Natanggal ang isa. Huwag mo ko'y gamit sa Davao. Pantahi. Unsa ko daw ako nakada sulta diya request baka. Unsa sige pag-request sa nga baka. Unsa na? Request a back up. Ha? Back up, back up. Dili na request? Request back up. Back up. Back up, back up, back up. Sa may kaganahan sa tayo ninyo na gikan sa alas 7 largo mo na alauna matulog mo ka ng sige balik anang baka. Sa baka? Sila gid ni Kit mag-unong lanong dugay kay matog. Lagi. Nya. Dugay mang mata. Ini klase anila. Na, Masayo mo matulog. ini klase gani ana hold ang cellphone. Oh, ana. Dapat na limit sa cellphone. Para ka mami ba ginalimitahan si Queenie mag-cellphone. Dapat alas 8 la embargohon na. Ibalik ra pagkaugma. Para dili mabilar. Ngam di pagkaugma umbuilo na pud. Request back up. Maunang sila dili. Na ang mga bata man parang edad ni wako sa una la. Unsa man mga buotan kay no? Buutan oy. Mga masugo la no. Kanang mo trabaho gid sa uma ba. Pare ko aning kanin sunan hakot diha kang pindang og maguna. Oh. Anangon magakot. Ingana ang mga kuan sa una. Oh. Katunga pa yung mga cellphone labaw, pa yung mga kuan.
Mga butan lagi. Ang nakabuang anak ka naman mga cellphone, nangatapulan ni mga bata tungod sa cellphone. Ah, wala na. GG na ko lang. No. Ngayon na pa yung mga term ng mga GG. Unsa? Unsay JJ? Ano na Unsay GG? JJ? Sa GG wak. Hindi naman. Pwede kasi giyayaw. Hindi ako makalagot. Lagot yun di galing tuslok. Kali kayo na ng akong tundo sa ilong, di babitas na. Naapo di ay badangan ng cellphone. Naa. Isa ba? Kam kay Roger. Isa ba yung badang wak? Unsa man ang badang? Anak ni Kanek. Kanik? Napo yun sa istis. Sa? Na istis. Ay nga naman natin istis niya. Napo yun sa winding. Kung kayo nung diarang binuang nga na. Napo yung militia Domingo. Humot og Humot og ilok si Lola wak. Ambot lang. Ay, mag-imo ilo. Ano nanay baho? Ganang. Nanay baho imong ilok nanay baho. Gamay pa. Wala pa. Di pa jud ka ulitaw. Ay maulahan man ulitaw ko kay mausab nimong tingog. Mo Mo ulit kay kayo. mubuon na. Yan, kabuhok-buhok na, mabuhok na yung ilok ba? Mailhan man ako yun. Buhok na yung utay. Okay ra ba na, pero sa ilok ba? Di man bangutin ilok. So din ako, Muto mo. Wala pa po. Wala pa siya. Nanti taon na bunguton na lang kanang bata ko na lang. Ayun, mga ason ba? Banang kanya anak liwaros na sige tugtog anak. Sige tugtog anak. Mari ako kalusuntan di ko ganaan ang mga cellphone kay bana. Dapat magpasaw na lang mga Pangginoo. Oo. Nagpilit ng katong Bluetooth. Ay kato 500. 500 ra. Ah. Sa TikTok na ko to gi-order nindot kay tula. Kay palitik ko charger kayo. Gamay ra kayo pero kusog kayo. Ko charger kayo. Charger sa Wala. nga na. Oh. Buwan na inig-sweldo ako. Gusto ka? Mag-order ko ato. Sige, mag-order ko karon para maabot siya sa 15. Kanang ang ako gusto saon sa Ginoo katong ipangga mo ako. Saan man siya napagbutang? Ano lang, magpa-upload, mag-download lang mga kuha niya, butang sa USB. Puro lagi mga Pangginoo Na dapat. ay USB na yato. Usok lang yung skilid na ako USB. Mama nagtugan niya USB. Sa akong cellphone, man ito nakakonect. Pero nato USB. Nagpanak na kay Aliwaros. Dili kita magsakit daw ako na imamata na. Ha? May pag ang ginatanaw ni mo kay vlog nato. Dito, gutan ako sa TV. Ah, TV kay dili kay sa magod mo tuyok-tuyok. suod na kay mon plong-plong ba? Close mo ni Sige, may plong-plong. silang Sige ra chat-chat. mag-uban. Sige ra mag-chat-chat eh. Ay dugar mo na. Walang plong. Nga na ang tala ba? Nga na ang may gagaw. Gani no. Kanang kuan gyud. Iyon siyang lah. Unsa naman yung lumon? Maglumon daw ko no. Lumon. Si Lumon. Kagaw ba? Lumon ba parente? Ah, gagaw. Lala. Lumon man sa Mo na Surigao. kuan sa Surigao. Maglumon pata. Sige ra kina ko gimay din no. Butan plong-plong. Butan man. Butan. Di pa dito pula na no. Kisa anak is plong-plong la? Kang Ay dili. Dili. kang Kisa lang. Tikaren? katulad ba? Tikaren? Hindi. Tiday-day. Day-day. Ah. Isa may papa ni plong-plong. Wala mahasabte. Ah. Disgrasya si Maori ba yung anak si plong-plong na ngayon. Gan Day-day. gamay kina sa plong-plong sa una ba niya. Kiaton ko. Bang kang bibing babanggatas. Hmm. Adi sinatag si kay. Taas gi kay sa plong-plong. Eh na ba ka nang igagaw gyud ang
kuan sa imo ha. Oo. Unsa man kita na istoryahe wa ka anak lay waro siwa ko. Vlog. Luto-luto no. Luto-luto. Miya ikaw seafoods la eh. Luto nga na mga istorya bitaw. Wala, luto-luto eh. Wala, luto-luto. Vlog lang. Amat hindi siguro ang kadima ang ginana ng mga liwaro. Sakit mata siguro na si Tutok. Antod na inig ka kung ano mga ko, paano ka? Hayap na ka. Pag, Hindi ka na kung may edad kang 18. wala lang, kaya dili mo kayo tutok. Ayun lang kay Hayaga. Ako la pila naman yung ko katuig nag call center la no. Maabot naman gud Oo, gani okay ko. mo. Oh, maabot naman gani Kumain ko kayo. ko. Kung anak ko ni mula, wala. Oo. So kayo. Maabot na kog mga ito guro katuig nag call center la ba. Kawalo ron. Tuwa jud na daw akong mata la. Kay di man jud good ko ga Di mo na madaw tayo di ko matala. ga pahayag og monitor. Ang monitor na ko lang ngit-ngit jud kay na. Kay di jud po ko ganag kanang hayag sakit sa mata. Makita di ay inig Oh, kita man. Dili man magsakit akong mata pati sa cellphone nga ngit-ngit na ako. Ma-adjust man na ba? Maara ka siya, Maria. Ang imo mata, di nakakakita kay na daot ng mga ugat sa mata. Pag mata, manilamos na yun, Biltran, ang labas. Dapat magpuyo sa kawak sa nang mata ni mo. Bisa daw yung kamay Ugay lang. kayo nakauli atong pinakauna na disco la bay. Kasi sabay nimo. Plong-plong. Dagan ay. Nakauyab na guro ni sila dito la. Diloy. Naguro na Alangan mga babae kay kauban. lingkod nito kay sa mata namin na basi na magsumbagay. Nagi Sila. mga babae lang. Ay, walay bata ay. Di ay mamanayaw. Pero lang sa mi nanayaw. Wa man kay kakit. Alangan, pero nanayaw mi pero natulog na mila. Natulog mi sa unsa. Kung payag-payag dito lang. Kung unsa ba? Nagi disco ato. Kung payag-payag la ba? Siya magka-disco at yung anak ang lawa na kay one man, Oo. out man. Dili ba itong pinakauna? Di ba tulan? Oo, doon pinakauna. Itong unsa la ba? Payag-payag gud lang. Sa baybay ba to? Waiting shed. O, dito may natulog oy. Anto na las tres. Uli ko alas tres oy. Kami nagplong-plong. Buka mo kong plong-plong. Baka muli na may. Nag-inom-inom na kawak. Ulo oy. Dati yung kasi picture ako ito lang. Wala. Picture nga, Picture. mga bata. Dili. Ngadag ko. Kay kailang sila sa imo. Artista Ano so sinula winding. Igag pangita. nagsabong. Sabong. Kitaan ako dito eh. Bapo kay sabungan. Dapit. Saan sa baybay. Itong padong naman. menteryola. Ah. Baybay Dito naman. di ay. Makita ko ni mo kay ang sabungan ang manok to sa ibabaw. Duta to may pagyag. Duha ra ka tawo ang kuan ka nang makasulod Dako, ang pwede kay kolmera. kispis kay. Kung makatan-aw dyan ka naglamok di bariya diri mo sabi ni kita sa manok na atong ipustaan. Daghang tao. Oh, ay ko dagan dako kay kispis. Tuoy pagtanaw ko na. Pwede ra to i-vlog la dili pod. Pwede. Pwede. Kaya nga to. Talpakan ko na. Kani lang kay motor-motor lagi yung ta dito. Na may motor si Plong-Plong. Kangkol ipi man to. Oh, ano man siya. Padrive, bangit ko niya. Nakadrive naman ko ato. Hmm. Nagkuha ko kwarta sa Palawan tong last na to adto. Padrive, ko ni Plong-Plong. Basta si Ipi, wala mo si Ipi magtingog. Gitit! Na may lagi iring nakakaadto sa amin sa hurot ka di ang pagsipanuay. Bugawa di man sa gikan do iring, abrinan ko sila. Abri ba? Girot ng piraksew. Ayahay sa iring. Lain na ba mo mga ukay din yung sakyoban? Hurot ka ang pinaki na muli daw. Hugto na ko ang tinai pagkabot. Ano nga ilang butikol na ba? Kami iskil lang. Unsa? Ilang butikol. Sali ng mangga oh, perting daghan na oh. Ang dadala ni Christy. Hilaw. Hilaw nga. Ano ka? Naamay sa gulilaw, anak.
Lakadumdum ka sa tumangga sa unala. Pakabot atuwak. Dako kay mangga. Pabaday siya Lang, ako. kaabot ko ito kay. Ito, pero gikugos pa ko. Gamay pa kay ka Pero jowa kita ato nga kanang Wala, dyan. kuan jud Pero, kayo. kita kag sagbot. Dako kay lad na. Pagkamatay ni Lolo kay namatay pud ang mangga. Pero kita kag mga sagbot kay sa kisimi. Gan kayo. Maglagoto na lang sin sa una, masuko na na si Lolo. Kay nanay nanguhag mangga. And then ko ito nga deliver kan Miss kay. Nga na, tamis gani. Mi kayo. Nya, kada mag tingbungan no kay tapok diri tanan la no. Nya, pakyaw ni Ate Jomi. Deliver ni Lola. Pila pong susala. Pila po tula? Kuan. Gatos ba 50. Indot lay kay sa una. Daggan kay tog bunga lang. Kanang mo lagoto ang atop la ba kay nay matagak nga hinog nga mangga magnahay may dagay. Nilagong ni Kaon niya. Kaya makauna to makuha. Sigunggong may hagtong saka. Yugon gid niya mo. Nadlo ko na uyugan, balik ng sanga. Duday po sa una. Hi mga katik-tik, mura to among vlog. Ginaot na malingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.